mas maganda sana kung marami pa na silang alaman. Ang bangibig, ang balawalulay, ang bangong. Lengkit ni masasisip kami. Ihog kanal kanal, ihog kanal kanal, ihog kanal kanal, ihog kanal kanal. Kailangan usok-usok ng hiyang tudlanan. Ang pag-ibig ko'y itangan, ang pag-ibig ko'y hintay, sa akin na ko'y Ang pag-ibig ko'y natunay, yo! ang pag-ibig ko'y tunay yun! What's up, yo? Semangga! Ya. Ajo mo ko si Kosi, ha? Bawal ko si Kosi dili. Hapon ra ba ko? Ingana na hapon, no? Ikaw, humo, laday. Ato putod. Tiaray, butang din niya, anak. Ibuta, imo, laday dire. Ana. Ana na. Yang yun! Dali. Ambi na. Kay at kanay maitok-tok dira. Tok-tok. Ikaw, no, man, pambalin. Patay, patay. Ang pag-ibig ko na tunay, wa ko'y internet. Yeah. Ang pag-ibig ko'y tunay, titidin na buang. Ang pag-ibig ko'y tunay, si Kuya Dino na pukulong. Sabi, tagaan ka na haog ko, ah. Tagaan ka na haog ka. Aman, daway, gata. Tadlaw. Dira, be, hawa, be. Yana ng kortina. Masak na na. O, dira, ma'am. Tadlaw, ma'am. Abi, gagawa. Yeah. Ayaw! Wag ka ka rin ang gaito, ayang dami ang Buang. Di, ay, di man ni dancer, buang. Hindi ni hong gikuha. Buang. Ali, dansit. Ali. Ay, maraming ka na na. Tanaw ko buhay bungol. Aboy bunga. Teng tareng, teng teng tareng. Talaleng, leng, leng, tareng. Talaleng, leng, leng, tareng. Talaleng, leng, leng, tareng. Talaleng, leng, leng, tareng. Talaleng. Belum. Ilam na. Talaleng. Banha, mil, ano na. Bumba, bumba. Talaleng. Ako ay... Ikaw, tatlo laki? Oo, dyan ay katungit ng bumbabay na.
Ang hirap. Grabe, tinagkaro ka na. Hello.